mga aga sa atin mga pinalangga nga tagpramati kag welcome gid sa atin nga pagpangalagad. Sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyu kag ang mga balita. Ragya ba sa radyo natin Kolasi ang 101.1. Today is the last day kang Agosto tuig 2021. Tomorrow will be September. Bare months na mga pinalangga nga tagpramatiyo mga bolos. Ha? Nagkaroon lang po wasal man kita banwa sa tagkiriwi ba kayo ti rakert la banwa nga ani. Ha? Rakert na banwang ani sa kadyang mga tinion no. Ti amora mga kabyanan ang realidad lad basta bugana bare months na daw naka linya na lagid men biabi ang tagarani dyan sa Bermans mo from June, July, August, September no mga second week of August last week of August kadya nga semana rakar gani banuwang ani ha kay may iba banuwang nagatanem banuwang munahan ang anda ko banuwang binhi no. Maga pangalagan kita sa salad kag isang ka oras hasta alas 9 ang takna sa aga sa pagdulong kang mga balita, mga information kag mga issues nga aton gid taw-an kapag tamad sa aton kanya baruang nga pagpangalagad. Ha? Ano ang mainit nga mga balita? Pero diyan na yun antes na mag-proceed.
Oras baro sa pagpalakad alas 8:10. Ano mga pilangga tabromati ang mga mainit nga mga balita sa Kajabanwa nga mga tiniyon. Ha? Amaken mo nga kahapon 22,366 ang na-record nga kaso kang COVID sa aton pungsod. All-time high mga kabyanan na tabo. Ha? Naging agaw gid sa Agosto ba? Pero pa dyaman karon ba si kuno magrake tanang kadyang adlaw mga kabyanan? Hindi ta pa man mambal nga amo to ang pinakataas. Ha? Ang kahapon. No? Natuon sa bulan kang Agosto. Ang prediction kang Okta Research nga umpisa kuno ka kadyang asmana at tinatabo gid man nga magarecord ang aton pungsod kay hindi magnaba sa 20,000 pero hindi man kuno magsubra sa 30,000 ron ang kaso kang COVID mga kabyanan. Siyo doon ang pinaka-peak na hindi rin lampas ba sa 30,000 no? Istoryahan tabla dya karon sa atong pagpalagad kay may mga panugyan rin kayang mga eksperto agad masolbar ang problema kuno sa COVID kag mapahagan-hagan hindi mga kabyanan amo ang sabat ang diyang mga lockdowns daw hindi nagidman kuno epektibo ang mga ginapatigayon ginahimo nga mga lockdowns sa piyak nga bahin si mga padayon ng investigasyon kang Senate angat sa mga anomalya nga nagtayog sa Department of Health kay Pitsonis original. Good morning sir, no? Kag suno sa pira ka mas senador pwede magapangatuwang si Duque kag iba nga mga cohorts no? Ang mga nagkunay sa diyang sindikato kang nagpanakaw magpanakaw gid man diyan nga diskalakaw aga sa overprice nga pagbakal ka ma-official sakaan kang premeditated plunder na samtang si President Duterte ang ginpatalsik kang paksyon ni Coco Pimentel kani Manny Pacquiao nga halin kaya sa PDP laban samtang ang grupo ni President Duterte ga-claim nga sanda ang original nga PDP laban. Mga kabyanan sa piyak nga bahin mga pinalangat ang pramati istoryahan tabla karon sa ating pagbalakad kay man ang nagakatabo glibanwa nga mga anomalya dyan sa DOH hashtag ali sa dalom hastas dalom i-download nanda ang kwarta kundi may nakapartiniser nga kwarta halin banwa sa babaw bilyon song pisos nakapartiniser nga kwarta sa COVID pandemic mo di ang implementation kadya ti implement sa grassroots ang opinion nga ato na sagap daw organized ka sinindikato kay man mga kabyanan bisan sa diyang fees kung diyang libre dapat nga ginpurchase ka gobyerno para makaangkan kang supply ang diyang PPEs ginabaligya karon sa mga hospital kag suno sa report aton nga bubuit mga kabyanante kundi i-convert sa cash nabligya mo ginahuray gali kag may kuta ang sababaw hindi matabo ang korupsyon sa DOH noy kun hindi magkunay ang
sa dalom nga implementasyon. Ha? Una-una mga kabyanan, ha? Listahan da kang mga ngaran kang mga bisan sa sadyang makabaton gani banwa kuno kang special rest allowance. Listahan ka butang ko original nga lista ng dagad matawaan budget is 100. Example lang Kung ara ng budget intended for 100 ahay ang ma-implements dalam ang diyang mga opisyal mas dalam nga may kaman. Hambalan dalang hindi ko pwede tinyo. Ha? Hindi pwede tinyo. Oh, kag ha? Kung on lang ora without showing kang layin ni Pia kay Tano. Hindi pwede tinyo. Dokin lang kami diyang pwede sandig sa guidelines ng DOHT. May guidelines ng DOHT. Diin ron. Amo diyang ginasagap kay Bakron. No? Ngati, di ng guidelines sao. Kaya guidelines sa DOHT, makasakay, maka-angkor sa original nga layi nga ginpasar o kon nga gin-approve. Ha? Ni Pia Cayetano. Kung sino ang dos, sino ardos, ang makabuol kag pwede banwa, maka-avail kag yang special rest allowance. Ha? Mga kabyanan, tangi mo, o mo dati, ang taga-Department of Health, i-overhaul mo bilog nga hierarchy, Di ko na-overhaul mo, ha? Mga kabyanan, di kamay na lang bilin, ha? Ang mga bilin, ang mga dura, ang mabilin, ang mapipitsugin nga nag-play kang important role apang ang mga buaya ang nag-play kang mga mataas ka posisyon kag may kaman na amora magkardura kung i-overhaul mo kay part sanda ka sistema kag sindikato. Ha? Man mo bisan mga ospital ta may kuta kali sanda banwas babaw nga amoy dapat makolek nyo, amoy dapat manimiking nyo, ha? May amon, balik nyo sa babaw, iba inyo, iba binili nyo, ha? Sandala kamaan kung pira porsyento hanay kli makabyanan. Ingala ko man pati PPIs kinabligya nyo eh. Ha? Oh, storyahan tablang ronja. Sa atin nga pagpanglagad kung paanong sistema kang kinarupsyon sa Department of Health naka-work sa kanya nga pandemya mga kabyanan. Oras sa atin nga pagpanglagad alas 8:18 sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Hangatan palatuntunan kina Imawan ni ha? Ginaimawan mga kabyanan ni Mayor Bibong Bladhay. Kang Banwa kang Lawaan. Mabalik na sa pagpalagad si Mayor Bibong Bladhay sa Banwa Kalawaan. Nagakuon si Nokoy nga ura matamis Mayor Gitming ba? Na ura matamis. Ha? Ano ay na? Ang bisan dito sa ospital. Pirmi ito nag-inam kang imo miracle oil. Bahal gito na ubulig na boss. In-interview ko ba sa boss radio si Panukoy Piroy? Ang driver na. Na? Padari ko dyan ka miracle oil ni Roming na. Hayimnan ko ni Nokoy. Ay nagtestimony mo. Tis Mayor Bibong Bladhay gagamit dyan ka miracle oil tamang kabyanan. Ginainam na. Kung nga pagsik na nabisan na ospital. Ha? Na. Amo dyan makabulig banyak ninyo kung inatrangkaso ron ka mo kagaga pirping at ni erong nyo hindi ka mo magtao ka piyansa basi bay magkanti trangkaso kamita nyo ha rakar ka dyan na perubahan ng ama sintomas ka COVID kag bisa nagpositive to basta nga temprano lang birahin nyo lagi kainam kag pamanyos ka bagtang si erong nyo ha makabulig dyan mga kapinalang katapramati magpatay kakagaw. Gaimaman sa pagpalagan si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor na Oswag Barbasinyo si Bobby Nicor masunod ng Mayor na gidya sa Banwa ka Barbasa mga kabyanan kay ang laban Claymore Taho ha na si Bobby ara no kag si Bobby na
Kung magistorya kag magkuon nga mabulig tinas babi. Ura tanaga kuon nga gadili pa ah. Na ura man tanaga kambal ra pagambal na dyan rin dayon. Na ha masunod nga mayor ka Barbasa si Bobby Nicor. Ay sa driver gli dyan ni Mayor Jerry Nicor ka pamati kuno permi banwa sa hatan nga panglagad. Ha? Gaymaw sa hatan nga panglagad banwa si SB Rami ni Cesario. Gaymaw sa palatuntunan ta. No, palangga nagidman ang mga pumuluyo ka Barbasa. Hamuman si SB Papa Mike Belber Medina hindi matupungan sa ara sa Tibyaw. Rayo panoy pamugnoron ka grake na buligan at nadya si SB Papa Mike Belber Medina kag si SPB Bokwal din lim nakakuha ng mayad nga legislasyon dalan sa kauswagan kang Tibyaw Antique. Amuman ang Omni ragyan sa kulasi kabaligya tanan nga hardware items kag construction materials kompleto kag barato. Diyan kamo bakal sa may Omni. Kay maman sa atong pagpalagad mga pinalangga nga matag para mati. Ang diyang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading kabaligya tanan nga klase kang pinta. Kung gusto nyo magbakal ka pinta, diyan kamo bakal. Kag ipatimpla nyo kumigo Julius kung ano nga kolor ang inyo kolor or ipinta sa inyo nga balay. Amo man ang Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated na pahamtang dya mga kabyanan sa may sentro poblasyon. Tanan nga printing material sa regyan ninyo banuwagin mapahimo sa Sign Race. Bao, kung magkaan ka noy nga namit ang mga pagkaan ginaserbe. Regyan sa Papa Don's kamo agtogit. No? Regyan kamo sa Papa Don's agto. Natistingan ko ron pagkaan na dyan namit gidman banwa ako makatestimoniya gid. Perte ka sa Boroso. Kung may ko papambalan na nagatig-ab ko primo. Pagtig-ab ko, batyagan ko gid. Nagpadalapsap sabor sa kaugatan ko. Now, ay tinagkadag-kadag lawas ko sa kanamitan. Ito, Odman, ang tunin nyo blad dyan, matawhay, lugar dyan sa Papa Don's. Kung ano mino gusto nyo, ginaraha, nagit na minami, no, dasig para haay. Ginapagyahan dyan ni Toto Wakoy Sabier, no, Jose Sabier, no? Nakunura lang una nagdinampurat si Herco dya. Si Wakoy nag-vice mayor. Kung ura lang ka uli. Kung si Wakoy, miyad pa ko si Wakoy lamang nag-vice mayor mo. Ha? Tuod man? Ay, pirmi nyo pakita sa kulasi. Nagpaanaw lang to sa rato nga ura man tipalam. Na, okay, mau sa pagpangalagad, mga kabyanan, ang diyang si Migo Boysid Yoso. Kung gusto nyo magbakal, magpatakad kang satellite, agtok mo dyan sa tubang ng Palawan, pawn shop dyan sa highway, para namin reception ng TV nyo uraga buron-buron, no? Na, diyan ka magto sa satellite Kulasi Hub office, no? Kag sa may Sentro Sur or Sentro Norte Pandan sa may Diboco building. May bugaso mas das buho noy. Kag tapos sa may District 3 si Malam kag sa main nanda to sa may General Folio Street ingad ka card bank sa Banwa kang San Jose. Oras sa pagpalagat 24 minutos ang nakalipas sa tak ng alas 8 sa aga mga kabyanan. Ang diyang aton nga pagpangalagad ginadulong kaninyo sa kalwan kang Partner, nakabati ka na wala sang antigen? Kung nakabati ka sang vaccine, mamuamog
gini sila partner para ma-immunize ka sa pila ka mga balatian labi na gid sa aton nga mga kids. Ang antigen partner substance ini para ang immune system naton magprodusar sang antibodies agud sumpungon ang antigen. Kay ang antigen partner naghalin sa mga chemicals, bacteria, viruses kag nagapurma man ini sa sulod sang lawas. Vitron Zero. Kung makilala na sa aton immune system ang bag-o nga antigen, dira kag ma-immunize na ang lawas naton pero mapagwa ini sang antibodies para maprotektahan kung mag-atake liwat ang antigen nga nagaling sa germs. Kag kalabanan gid partner nga ginaigo sini amo ang mga kids. Gani hindi naton ini pagbaliwalaon. Dapat may ara gid ginatumar ang mga kids sang Vitron Zero. Vitron Zero nagaboost sang immune system. Ginapaaktibo kag ginapapansik ang bata nga indikasyon nga maayo ang kondisyon sa lawas bangod nga katumar siya sang Vitron Zero. Vitron Zero babakal sa mga butika. Kahapon rigto ta sa Banwa ka Tibyaw na mangkot sa nano dyan ming ang imo Romeng Antonios Miracle Oil man may managaw ura kunawa mga manag trenyo ginahambalaw na pirti ka epektibo blang tanan nga mga problema ko garabok sa lawas may mga na ano kag may mga gaharabok kag pernakit lawas mo daw sa karakot sakit ko na nga naubos man tanan may epekto tanan sa ano-ano man nga masakit na batyag nyo kung mapulo sakit nyo nga maabay sa maayad na dengano naman ramabol hindi nga lain-lain nga mga espesyalista ang tunan nyo lain sa mo lain sa mo to no ha basta maayad lap na ka dyan lang sa mga dura man gid pili example may katel ka kung nura ka ti sakit, iba katel lang, ayda naman. Butang ko ikaw tao nga may katel ron. Hapuon, sakit busong mo, trangkaso ka, may allergy ka, may busig unto mo, tapos kalbo ka pa. Tapos, may pagsabi ka, ano di malas tari mo, gamuson ka dugo. Tapos, ano pa? Natubuan bitalinga mo kakati-kati salad, gana na rin. Indik sa 100 pesos, noy. Kung i-apply nyo, madura, ratanan, noy, direngan, butang ta, di malas ni mo nga pulo, big sakit din ni mo lang. Ha? Diyan lang ni mo. Direngan na naman yakbal. Ang tahok ba, ura mga parehas, masakit na, may sakit sa rangas sa bilog, ura man sa iba. Ang iba to na ayad na nga ang sakit daw ura man sa sarang na ayad man ang sarap no po kun di balas ti mo lang mga pulo sakit mo derenganan mo no gamit akon gamitan mo kya libinas ka kung magamitan mo kit Romeng Antonios Miracle Oil kay man ura pili ra sa ano banwa puro na ramayad sa pulo kasakit example lang diyan bik nimo grabe ta na mura nga hindi nga tanapag kunon nga may kwan nga may sakit nga dega ka man gay ura riya ga inem nga ni si tatay kwan karo mo si SB Boy Ala Alarcon di bla tay SB Boy Ala ga inem ikaw Miracle Oil kay abo ka pag si SB Ala mo mga permit naglibot sa Banwa ka klase si SB Ala ay pertik pagsik maglibot ga inem Miracle Oil noy ha mga pinalangga nga tag pramati. Jaban wabla kahapon nakarecord ang pungsod Pilipinas ka 22,366 all-time high. Kung magkonta all-time high sa tanan nga mga adlaw umpisa nga nag-umpisa nga nag-start ang buisit nga COVID ang kahapon nga adlaw amo ang na-record sa sangkadlaw nga pinakaraka nga kaso may darwa pa ka laboratorio ang ura ka-submit kang anda Banwa nga record diin ang problema mga kabiyanan diin ang problema sa lockdown di man anta may transmission. Man anta naglaton-laton. Hindi man niya magraka kung ura na latnan iba mo.
Mga kabayanan, una-una, kung may natapikan nga sang kataho, andot hindi nakita nyo ang sitwasyon, ha? Ma-picture out nyo nga. Example, kung nalatnan ang sang kamimbrok balay, tanan-tanan ranoy nga miyembro, maubos. Presby kung pulo, maubos sa datkan mga pinalangga ta pramati. Kag hindi tanara masolbar kang lockdown, ha? Ang checkpoint nga. Kung baga ginabutang talang dyan ra mga polis nagdugang-dugang no ubra katan mga pulisan ka mga frontliners. Hindi ra garantiya nga hindi makatransmit ang virus. Ha? Mga kabiyanan, kagangrang koonanda, ha? Ang diyang likorban, sa karayo, stigir mga kabiyanan. Ha? Kung ano man nga lockdown, granular, ha? O kung hard lockdown, huraran. Iya, ang problema, ha? Amo dyan mong realidad, kung kami ko, takapon. Natrukab laming sitwasyon, analyze bla. Kung may positive sa sangka barangay, sangka pamilya lang ra kunura kalakaw na detect na yun, sanda lang malinat nanay. Why? Hayo na una, dapat ka una, di bla, gina-imponera nga kon may positive sa sangka, ha? Sangka pamilya, i-isolate na, i-separate gid sa anak pamilya. Ano nakakatabo? Why? Ha? Why ron? Be-relax patlad ang implementasyon ka quarantine nga example. Nagpositive ang quarantine pagturak ta ka quarantine na. Ura man ra sundon tala ang quarantine. Ura man ra bakit man tati positive. Sundon talang quarantine na hindi ta magwa-guwa sa sagwa. Ti dyan sa pamilya na gagwa man gyapon galo bilos da. Kapnong balay panis piyak balay. Ha? Ti okay, kung gina-quarantine ka, hindi man ramaman ananda banwa kung positive ka, example, positive ka, kung hindi nagkaradot ka itong iba, ha? Amo ra makabayanan nga karaka kaso ka COVID because ang atong gobyerno is not strict sa ginakatawag nga pagbantay sa gina-quarantine. Ang bantayan nyo't na banwang na suspitsahan nyo, di blakaw na. May dyan nga person of interest, ha? May dyan nga person nga ginamonitor. Wire rin dyan masyado. Hura rin dyan gina-observe. Rigyan kita nakatutok sa lockdown, makabiyanan nga hura gid puros. Diyan kita nakatutok sa checkpoint nga hura gid data. Ha? Mahambal ta. Mga kabiyanan, ma-minimize trouble taho. Tigaring, hay na minimize ta trouble ka taho. Mga kabiyanan, nagnaba kaso ka COVID? Why? Hay ang gina-quarantine ta, hindi stricto ta na. Kundi kan mga bilog ng minimalay. Hay kung gina-quarantine, dapat ginabantayan, tanarat ka dyaw, ran, laksan na. Ginabantayan ran. Nga hindi gawa-gawa sa sangka balay, sa sangka kwarto. Karon, kanyo lang sitwasyon kung gina-quarantine si Kwan, just for compliance na lang. Ha? Hindi ka lang yung magpakita sa mga otoridad. Presby kung gintagna yan ang barangay nga mo magbantay, hindi ka lang magpakita sa barangay official. Pero pirak tao na lubilo na, ay kung nagpositive, ay hindi tanan nga gina-quarantine, gintest. I-comply lang quarantine period mo. Tay kung positive to, kundi karan-karan ta, ang tongking quarantine nyo, naglagaw-lagaw mo. Kundi rak ka man gyapon na latnan, mo rason nga nagasaka gapon kaso ka COVID. Bakan sa checkpoint, ha? Bakan sa border restriction. Ang problema, mga pinalangga katang pramati. Bakan galiti, border restriction, kag lockdowns ang sabat. No? Sa quarantine period pa lang kang tao ang gusto nyo i-quarantine. Ha? Ay di man ganitanan ng tao nga na-quarantine, na-test nyo nga positive. Basta gin-quarantine nyo lang.
rigyan nyo istriktohon. Nga just in case kung positive riya, miyad lang kung negative. Hay ang assumption na permi, hura man ragin, complete lang dyan, negative ko ah. Di mo ra nga gina-quarantine mo to, pero lagaw-lagaw. Ay kung nag-positive to, kung di raka mangyapon nalatnan na, amo na rason ta na, nga nagasaka gyapon kaso ka COVID, because passive na kita sa pag-implement kang istrikto, nga pagpatuman, kang jang, quarantine period sa mga tao. Kung gina-quarantine yung period ang tao, dyan sa quarantine period, bantay, hindi hamak. Sino may implement? Ti sino ginatagna kalayaw nga may implement? Kinanglan ang quarantine nga gina-implement kang banwa, gina-implement ka barangay. Istrikto ng ipatuman. No? Kaya ang problema, laban home quarantine. Kung laban sa gina-quarantine mo, ginalaw mo nga mag-home quarantine, mga pinalangga katang paramati, why, ginti pulos nga klase ka quarantine na rin. Hinambala nga quarantine, pero wara banwa, tip garantiya nga wara kag hindi matabo ang transmission just in case ang gina-quarantine mo positive sa COVID. Ang pagsaka kang kaso ka COVID, hindi kuon bangod trouble ka tao Ang tao tanang galagaw, aram na banwa nga maghalong. Ti ako para lagaw man ko, ti ura man ko nadutkan COVID, purya pangayo. Hindi kay nam takang man news per miracle welcome. Di mga kabianan, ang problema at nasa gina-quarantine nyo. Nga kung gina-quarantine ka mo, nugay ka mo sagi, guwa-guwa, trukabla kung magpositive ang gina-quarantine nyo. Sino una lagi maisip nga nalatnan? Tanan na, bilog ng pamilya. Grounded. Naglaton virus. Why? Amot na restriktuhan nyo. Hindi koon ang karsada, istriktuhan nyo. Ang karsada at narak, gustok tao, nit na mag-agi sa piyak riyan, sa ngaragyan, pwede agyan, pwede lusot sa baybay. Kung gustok tao maglubas. Kung una, hindi mo para mag-garantiyang epektive, rin una, kung gabi, ura, mantika bantay ron. Urat pulos, ang classification nga riyan nga. Kung i-classify sa kalugar, nga amo dya ang quarantine status na, istrikto anay ang agyanay sa kasada, may likurban pa, kung ura ka travel pass, hindi ka kaagi, ura, tihor. Nagawat-awat lak mo ka negosyok, taho. Tod man, rigyan ka mo sa gina-quarantine, banway strikto. Nga bantayan yung na-quarantine, ginikgawa. Kag kung gina-quarantine, makamo dyan, ang disiplina. Una-una dyan, kaninyo ang pagduda nga posible mag-positive ka mo Amura biririsa, naging quarantine ka mo. Na-identify talaga ni tao nga bantayan ta sa quarantine, di ta mabantayan. Ang tao tanang galagaw, kagapanaw nga ura gani ibayin karang tikaso. Ura man nagpositive. Ganinti, gusto na lang man banwa man negosyo pangabuhi. Amo ginaawat tas karsada. Ang border restriction ran. Hindi effective. Ang kada banwa may PUM kamo ginabantayan, may PUI. Ginamonitor nyo ran. Amorabla ang bantahin nyo lang. Tod man, ano nga, kundi kamay lang bantayan ta, kung ang ma-PUM, PUI lang, ang ginabantayan nyo, gamay lang riya. Hindi nyo pagbantay, bilog nga population, kantiki, pinagis, pagbutang, katsipkuhin, karsada. Kaya trabaho, sorry kag hindi man effective actually. Pero kung ang PUM lang, PUI, ang bantayan nyo, ang na-quarantine, nga wara kagwa-guwa, kung grounded riya,
dapat tapuson dagid ang period nga gina-quarantine sanda. Agad rihay, mga kabyanan, hindi na makalakton si ma, bisan sa panimalay na. Ano ay? May sangka tao sa balay, gina-quarantine. Tana lang gin subject ka quarantine na. Example, si Juan de la Cruz ay nagalin sa Manila, gin quarantine. Okay, tana lang gin quarantine na, iba nga, membrok balay na ura. Bangad gin na-quarantine ka, grounded ka, hindi ka gin dapat magpakita sa gwa, ha? Garing ang realidad, nagalubilo man gyapon sa balay na, sa pira ka miyembro, nga dapat hindi ra matabo. Di ba? Okay. Tana man ang tuod di kagwa sa gwa, ay kinabantayan. Pero nagalubilo, kung gabi kung anong oras, sa mga miyembro balay na. Na kung positive ito tana, naglaton sa mga miyembro balay na. Ang mga miyembro balay na, nagalagaw sa gwa, iti ura batas ang naging quarantine. Di ba nga amora rason nga nagaraka gyapon COVID? Hay ang gamay nga tao nga dapat nyo bantayan, ang PUI, ang na-quarantine, ang PUM, hindi mabantayan itsakto. Compare mo sa sagit, mo bantay sa ada dyan, nga bilog nga population kang tiki, bantayan mo. Kung may travel pass, my goodness. Napakadlaw kita mga pilangga, tapramati. That's why the very reason nga ang mga classification nga ka mga probinsya, kung ano ang health protocol classification, ora arati epek, mga lockdowns kan. Istriktuhan nyo lang ang pagbantay sa mga ginamonitor nyo. Amularan, nga bisan sa miyembro kang panimalay na, mga kamyanan, hindi kalubilo. Amularan, John Rodoy, kauna pa rin ang gina-implementay. Gari ngay nang iningas kugon kita niyang karya, dyan kita nag-focus bantay sa karsada. Ang taho ginabantayan taraat, dyan sa balay dang hindi guwa. Andot sa karsada, tapa magwa magbantay. Kabantay takurat piho. Amora mga biyanan. Oras sa pagparagad alas 8:42 sa sabat sa likod ka mga isyo. Kaya mo sa pagparagad si SB July di makotak. Bisa anong oras suguon mo, tanda si Jabanwa, basta serbisyo publiko si SB July. Kaya mo sa atin nga pagparagad mga kabyanan, sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo, kag ang mga balita, nagaimaw jaw sa aton nga pagparagad, ali lang, ang jayo, ano jaw? Ang jayo, Maayong nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbugat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply, bidya sa Banwakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, bidya sa probinsya kang Antique. Ako si Dr. Faye Abigail Fartich, usa ka private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3, usa ka vitamin hormone na makatabang usab kini sa pagprotekta batok sa sakit nga cancer ug makatabang usab sa pag-manage sa atong blood sugar levels labi na sa mga diabetic nato nga pasyente ug uban pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro ug epektibo nga food supplement nga gikinahanglan sa atong adlaw-adlaw na panglawas. Busa, as a medical doctor, giauhag ko kamo sa pagkumari sa Life Extension Vitamin D3. Okay. Oras sa atin nga pagparagad alas 8:45. Ngayon mo sa ating pagparagad ang diyang Evergreen Herbal Capsule. Amo gid to maron nyo.
para magnami inyong resistensya kay immune system booster, no? Kung magkuhan ta immune system booster, whole body system synchronize kinapabakod, no? Amo diyang kampiyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ang tanan nga sobrang lawas kinabuhinan, agad hindi mo maglatian. Ang tanan naman nga kulang lawas, kinadugangan. Ang mga vitamins and minerals lang nga kulang. Ha? Amo ra banwa ang papel kang Evergreen Herbal Capsule. So gamit di kamo kang Evergreen Herbal Capsule. Bakal kamo sa mga butika. Okay? Nga imaw sa pagparagad ta ang diyang si SB Mami Pilar Alosilha, si SB Mami Pilar ginatutukan na gid ang paghimo ka mga ordinansa ragyan sa sanggol bayan kang kulasi. SB Boy Ala Alarcon, si SB Boy Ala mabinugnohon, mabinuligon, gusto na gid may kasulayan ang pangginawita sa kulasi. Gaymaman sa pagpalakad ta ang diyang si Municipal Administrator Condrado Maayo. Si Tay Condrad Maayo, mga kabyanan, tandos dyan nga former SB kag opisyal. Ura, giglabad ang ana, serbisyo publiko, mga pinalangga nga mga tagparabatiyo. Amo man si Mayor Jojo Lumugdang, gakon kooperasyon gid. Ang kinanglan nagadasig na malabot ang kaoswagan. Ang tumandak marketing na kompleto dyan ka baligya ka tanan nga machineries kag generators. Tanan nga gamit blas panguma kag pangisda. Kompleto testingin yung vlog to dyan. Dyan sa Barangay Sentro Norte, Kulasi, marapit kon dyan sa kilid kasada gid. Na Mr. and Mrs. Lonibic Picasso, amo ang tag-iya ka tumandak marketing. Kung magbakal kamo tanabanwa ka bisikleta, mga kabiyanan agto tinyo sa Ilas Bike Shop. Ilas Bike Shop. Ang Ilas Bike Shop, mga kabiyanan, nagabaligya tanan nga klase ka bisikleta. Kompleto kag barato mga spare parts diyan mamabakal. Agtok mo sa Ilas Bike Shop sa Barangay Lampoteng. Alas 8:47. No? Kaluluoy lang dyan banwa. Kaluluoy lang si Doki ka-imbestigar. Nan muna una ko sa gapan ta na banwa ka mga dokumento, listahan kung sino kabaton kang special risk allowance. Mga kabyanan, mabudlayan niya ka-provide. Una-una, makuon bi ang Senado di intong original nga mga listahan nyo. Aryo. Kag tapos makandak dalam, okay. Random nga interview, kag pagposisa biyang ang Senado. Diya sa mo diyang hospital biyo. Kamu diya, amo diya lista, nakabaton ka mo. Ha? Ay amo diyang una-una nga bisis, agad matawan kung budget, agad matitermin kung pira budget kinanglan nyo kay tarawaan ka ba ka mo. Di makuha ng mga health workers, iba? Tigil lista nga ran to sa tao anay rin sir, urar kami mabay, hindi ko no pwede. Hamo dyan problema. Tiyang nasagapan naman ng Department of Health ka guidelines. Ura man sa dati ginatao, lain tagtaganay sa ibang ospital, sa ibang mga units, sa ibang banwa, amot nargalain man, ano yaman, depende dyan sa nagapangalagad nga head ka sangka ospital, sa head kang sangka sintro, sa head naman. May adbat na si ibang lugar to, amot na dyan, ura. Amo na magbiyanan. Ang experiensyahan. Regya lang ni sa kulasi. Lain-lain mga interpretasyon, mga kabiyanan, kang dapat kung sino o makabaton kang ng mga health personnel like sa Kulasi District Hospital. Ora, klaro kung sino o gid magabaton. Para klaro, ginambal nyo ay ginambal gid makamo nga ang naga-PPS lang amo ang makabaton. Pagwa, pakitain yung iba dyan nga nagapaabot man nga makabaton kang guidelines ng only PPS, only personnel
who are wearing PPEs, no? Mga kabiyanan, mananyor na kung sino mga tao, sa example, sa ka-hospital, ga-wear ka PPEs, doktor lak nurses, kaga, kung sino dyan ang staff nga, naga-intra sa pag-attender ka nga, pasyente nga may COVID. Ha? Kung di pakitaan nyo sanda ka ginatawag mga kabiyanan nga guidelines. No? Ang nagasuksok lang PPS. Ang problema, no? Kailain ang ginahambal kang layi nga aprubahan ngang author amo si Senator Pia Cayetano. Lain ang nagagawa sa may Senado sa investigasyon kag hearing. Kung i-implement gani sa dalam, lain na anda ginambal pro wara man ti ginapakita nga guidelines. No? Kaya ang debatable jak banwang isyu mo jay. No? Tanan nga expose. Mini kay manti ang virus kabay. Kaya ang may virus kabay nag-transfer sa halin sa positive. No? May dyan ganing ako mag-contact tracing ta, may first layer, second layer, third layer. No? Butang ko ang first layer. Kung nagatatap sanda dyan kang COVID positive, ang first layer, amo dyan mga doctors, kang nurses, naga-PPS ran. Do you think ang mga wara ka PPS hindi exposed? No? Parehas kang first layer nga naga-PPS. They are also exposed sa transmission of virus, considering bing ang virus banwa mo dyan gina-terekta, bisan mga senador nga ti airborne. No? Diin gula-gula kao ang mga doctors nga naga-PPS, ang mga nurses nga naga-opera. No? Ang naga-PPS, diin gula-gula kao dyan sa hospital. Naga-roaming around sa hospital. The same hospital nga ginaubrahan man kang wara binagasuksok ka PPEs. No? Ang ginakaptan na nga railings, the same railings makaptan na. No? Ang lagbok nga rigyan ka bantay mga gwardya, dyan man sanda banwa nagasulat-sulat. No? Meaning wara ti lugar sa hospital nga hindi man nga ginakaptan, ginahulagan, kang diyang mga naga-PPEs nga hindi man mahulagan, hindi man makaptan, kang mga ibang empleyado nga wara kasuksok PPE. So yun doon, they are also exposed to virus. And, angay lang nga makabaton man sanda kang special rest allowance. Kaya ang tabo, kunorgyas kulasi, ang mga nagapsok-sok laknok PPS, amo mga kabiyanan, ang makabaton kang SRA. Ha? Tidiin kamo nagbual kang inyo karianga. Ha? Rules. Ha? Kag kung may dyan nga rules, nga amugid man ra, ipakita nyo sa iba. Agad klaro. Kaya ang diyang mga bagay, kakatabo, gali banwa, bilog nga probinsya kang antike. Ha? Tingala ko man nga pati PPS sa binakalo kubirnog na bligya nyo kay. Kay may mayor ako nga istorya, pero hindi ko lang paingadlan ang aran. Nga ang diyang mga bagay, ming grabe na gid. No? Grabe na gid. Kay hindi, tanan mga ospital dyan, unders mayor mo. Mga rural health unit lang anda ka dyan. Ay gusto man ka mayor, ngayon diyang mga operation ko hospital raad, mapslabtan naman, ay ti constituents naman mga kabiyanan. Ang involved, siyempre kung ikaw mayor, banwag reklamo ni mo, nga mga pumuluyo mo. No? Now, ang diyang ginaligar natin nga mayor, nagreklamo just Department of Health. Ang reklamo na di ma'am bla kung ang Department of Health may mga bulong may dyan, may mga mudya may mga bulong gali mga parmasy hospital. Ti andat nga ako ng tao ma-admit mga kabayanan ang punto nga nagreklamo mayor nga wara dyan ti mga bulong
sa mga ospital nga wara nanda ginabaligya. Ginabaligya nanda. Pati gani PPS dyan nga raka, puro donar. Ha? May halin pa sagwa, gindonar, may gindonar dyan. Sa mga ospital ta. Pagbuol kang kung gamitan sa mga pasyente, ginapacharge para nanda ang banwas pasyente. Nga libre rin naging bakal ka gobyerno. Sono sa alkalde nga atan istoryaban mo. Saan na panalausaw? Gali part ang ospital kang money making effort. Agad ay may ibalik sa babaw. No? May ibalik sa babaw. Ura kukmaan kung sino nag-advise kananda nga mamani making. Hay may haray si amok diyang opisyal. May haray diyay. Tawaan ta siya mo diyay. Pagtutos babaw. Uy, shit na klase. Pag inawi ako magamok. Kaluluoy taho. Ha? Mga pinangga nga tagparamati. O, kung baga, kung may corruption sa Department of Health, systematized noy. No? Bagad lang tigang. No? Kundi daw mapya mga kabiyanan ng kalimbawa na rin. No? Nga, kinanglan mo mangin accomplish ang dalam sa grassroots implementation, agad ma-materialize, matingog bilog Pilipinas, ang koleksyon. You see? Pras ka dyan. Kung may ginbakal ginman tuod ang gobyerno, kag tuod man, ginabakal ginman, may ginbakal gobyerno. PPS, billions of pesos. Pag abot mo sa implementasyon, sa mga ospital ta, ginabaligya. O, wara tigin tao, ginacharge sa pasyente. O, makagawa ka sa ospital, balbahal kastuhon mo. Ha? Tipirak bilyon rin mga kabayanan ang na-make money nanda. Kung pira budget ginbakal ka PPS, pira ang budget ginbakal ka Department of Health nga PPS, gindistribute sa bilog Pilipinas agad gamitan libre, hindi mo pag-charge sa mga pasyente, kung ginabaligya dagyapon, kag ang koleksyon gina-return back sa babaw, hay may haray ang babaw, sos, kung pira amount intended sa PPS tok bilyon, amora noy ang nagaagto sa mga kurap, ginaharay-haray da. Ha? Tuod naman ma! Ha? Hindi ako pwede magputig. Talad noy. Tutuod lang, hindi lang makada kalag nyo. Ang number one nga, number one nga money-making institution and government at this time, government agency, amo ang nakalinya sa Department of Health nga sanda ang implementing arm ka Department of Health ka mga programa nga riya, ka mga programa partis pandemya. Systematize. Mga kabiyanan, ano tana ang epektos taho? Ang epektos taho, kwartak taho, dapat di pagbayad sa taho, paproblemahan mo taho. Mura may COVID ka? Ha? May ginbakal ng gobyerno nga garamiton, i-charge pa kanimo. Mga pinalangga nga matag para mati. Hindi ti mo mabuisit ka mo amok dya. Ha? Nga rigyan ka lang gani sa Kulasi District Hospital, ultimo nga PPS, raker nag-donate dya, i-charge mo timo sa mga pasyente. Oh, pira ka mo hospital ka practice sa sa probinsya kan tiki. Haydagel ang nabatian ko suno sa mayor, may kuta sanda nga dapat makakolek kamo kaamok diay. Ha? Itao sa politiko, itao sa taas ng official Department of Health, huray-huraya nyo. Ay, maantanak ninyo. Ha? Amura nga, isarajak dya sa ginegosyonan da. Ang dya sa special rest allowance. Ha? Primero, listahanay ka nga ngaran. Tapos, huraman. Iba, kung all nandadik baton. Man. Diya pa lang kung di batihan ta kung sino. Expose, tanan makamu dyan. Expose, huraman libre. Ultimo driver, expose ran. Ang kapilak, basura dyan ka mga pasyente, expose mo ran. Basta dyan ka sa hospital, expose mo tanan now. Ang nag-operato kang nag-PPS to, di yung lagaw-lagaw. Ha? Oh.
Butang ko ang PPS yung gamit na to. Ginbutang na skilled. Kung gindaratok tanga-tanga kay raka tanga man dyan. Gindaratok ka kuti kay may mga kuti man dyan. Kung gindaratok kang ano ka sapat-sapat sa karanaan kiba. Kundi nakalaton man to ang virus si Badibla. Hindi ka mo pwede kahambal ng nag-PPS lang. Amo ang expose. Kang iba dyan sa ospital ko bra. Ura delikado. Oh. Abi ko magpositive ka mo nga operata na kag naga-attender nga nurses ka doktor sa COVID patient. Do you think ang imaw nyo dyan di man magpositive mo na? Ha? I-try nga positive mo. Ha? Hay ka mo naga-PPS, nagpositive ka mo. Do you think ang iba dyan nga parehas nga staff sa hospital hindi grounded? Ora ti tsansa nga makaangken kang positive nga virus? Ha? So doon kamo lang malatnan, ang ibat na hindi, muna. That's why nga, kamo lang dapat makabatong kang special rest allowance. Ha? Klaruhan nyo sa pumuloyo kung ang rang ginabaligya nyo. May nagbakal na dyan sa hospital, that's why nga ipaulian nyo. Wala nga ganegosyo mo dyan, nga kapamakal ka mo dyan ka mga PPE sa hospital, that's why nga kung gamitan nyo, kinanglan mo ulian ka mo kapamakalaw. Sino nagpamakal ka ran? Hayo na una ang aton pagkamaan banwa, hindi man kamo pwede magnegosyo sa ospital nga kamo makapital kung gamitan PPS pabaidan nyo sa taho. Ha? Di ba? Tiandot niya gina-charge sa taho ang PPS. Ha? Pamangkot ko, kamo nagbakal na ran dyan kag kung kamo nagabakal, ginaalaw rin negosyo sa ospitalaw, nga kamo ka kapital, ang akan na pinsindi, may dyan tanagin donate, kag may dyan na libre agin purchase gobyerno. Ha? Tidiin rin na to. Diin rin to. Ha? Mga pinalanggang at pramati, diin rin na to gragto ang ginbakal ka gobyerno, diin rin na to gragto ang gindonate, hay kada hulag nyo, ginacharge nyo sa taho. Hay kung gina-charge sa taho, ang akin interpretasyon, kamo nagbakal, that's why nga ulian. Hindi man pwede ran. Naganegosyo, kamo mamakal, paulian nyo lang sa pasyente nga nagagamit. No? Di ba? Hindi man pwede ran. Daw libagon, how? Ha? Amo jablanoy, kung kaysa, no? Kundi pa matapos pandemya, diya kapinsar ta nga luwas sa gagarik lang. Ang nakita talang mga kabiyanan nga ti bahol barulon nyo spilit. Kisa madampig patak ninyo nga ti grabe ang sakripisyo nyo mga mamo diya pro sa ibagling bagay. Ha? Nagmanimiking na ta. No? Ang PhilHealth secondary lang niya. Ha? Kisa gani ginabasol ta papilit ang naturan nyo pamatao. Pero out of PhilHealth li rakert na kwarta nyo. Sa may mga posisyon. Ha? Hindi lang kamo mga rak na kan kay daw amo-amor na banwang huyog istoryata. Ha? Hindi nyo lang pagbaligya. Ang dapat hindi pagbaligya. Ha? Kay wara ra kag hindi na dapat gid man ibaligya. Ha? Tanan nga mga district hospitals. Pero kaya santiki, may mga librerya nga bulong, may mga bulong niya, hindi mo mamamanaan kung diin niya karabanwa ang bulong nga dapat taolas taho. Hay na ana, dar kita nga, bisan dapat ra libris taho, ginabaligya pa. Ha? Hay sandam na kamaan dyan kran. Di ba? Kung onda lang nga, ura ti bulong nga. Uli, ibalik. Ulian nyo. Di kung may parmasi, gidman ta na may private parmasi sa Salog Hospital, di dapat may consignment
Tandaan nila, may contract. Kag bakan ti nurse ta na ang nagabaligya. Kag bakan ti doktor. Kundi may nagabantay ta na dyan na si Piritling at tag-iya kang butika. Ti ka rin kabual ng tanan, nurse, doktor raw. Kag pulian lang. Diin to nagsalad. Saka abay ka ng ospital or paidan gina itong nanda. Hindi naman pagpirmahan discharge sa slip nyo o kon ang pagguwa nyo. Hinanglan baydan nyo nay. Sika ano di mo guwa. Hindi bla? Oh, naku. Mga pinalangga nga tagparamati. Oh, kung ako kay nga upom di boko dyan sa klase district hospital ha. Sa gapa kung di nagagto ang PPE mo iba. Basi kung iba to, abayar sa gimbligya na. Pero hilig rin lang man dyan sa baligyanay. Hindi mo rin mamanaan ka kung may bulong pangana, libre, gobernong na tao eh. Ay tanan man nga gamit sa ospital na pabaydan na sa taho. Alas 9, sa isa taga pagpalagad. Ha? Wire tat nahon sa pagpalagad. Ako yung Surumi Antonio, pasalamat. Sino ba na magpagpamati, miyad nga ga, antike. Ang